Andam na sa ilang pagpasundayag ang contingents sa Indak-Indak sa Kadayawan subay sa pagsaulog sa 39th Kadayawan Festival sa Davao City. Gani nagsugunog abot sa Davao City ang contingents sa open category. Atong sayron ang mga pagpangandam, pinaagi ni Argel Relator live sa San Pedro Square kung asay pahigayon ang aktibidad. Argel. Sara, 8 ka contingents sa open category ug 7 contingents sa Davao City School-based category ang magpabibo sa kadalanan sa pagpasundayag sa ilang performances sa Indak-Indak sa Kadayawan karong adlang Domingo. 100 dancers, 20 musicians, og 30 props men. Lakip mga dagkong props gikan sa grupong Kabilin Mindanao nga gikan pa sa probinsya sa Davao Occidental ang naabot na sa Davao City. Usa sila sa 8 ka contingents sa Indak-Indak sa Kadayawan 2024 open category. Blaan folklore ang ilang ipasundayag. Amo pong ikalipay sir nga ang among pag-participate diri sa Kadayawan nga unta mabulukon, unta makaluyan para magpabilin nga ang mga gwapo nga mga memories during karon na Kadayawan sir. Lakip sa atangan sa open category ang Banayan Performing Arts kanato ini gikan sa Banay-Banay, Davao Oriental. Sayaw Juan Performing Arts Ensemble gikan sa Mako, Davao de Oro. Ramon Magsaysay Central Elementary School Maganyaw Artist Ensemble gikan Davao del Sur. Binhi Children's Theater and Dance Ensemble of ASCB gikan sa Bislig, Surigao del Sur. James L. Chongbian National Trade School Performing Arts Guild gikan Kiambas, Sarangani Province. City of Mati National High School Balangay City High Performing Arts gikan sa Mati City, Davao Oriental ug ang Caraga Mandaya Performing Arts Ensemble gikan Davao Oriental. Nagapolish lang sab sa ilang performance ang usa sa mga contingent sa Davao City School-based category nga Elpidio Quirino Elementary School Music and Performing Arts. Todo na ang ilang pagpangandam, sanglit 18 ka adlaw lang matud pa ang ilang practice. Bagobo Tagabawa inspired ang ilang ipasundayag. Na-encourage yun nga mo join tungod kay ang among mga estudyante is willing yun kayo sila na makaparticipar na ining event. Tungod kay first time nila ug excited po sila karong umabot ng Indak-Indak. Atangan sab sa maong kategorya ang contingents gikan sa Don Enrique Bustamante National High School, Davao City National High School, Catalunan Pequeño National High School, Daniel R. Aguinaldo National High School, Lacson Integrated School ug Lapu-Lapu Elementary School. Atangi ang ilang performances ug ang nindot nga floats alang sa pamulak ug Indak-Indak sa Kadayawan sa 39 Kadayawan, the GMA Regional TV 1 Mindanao special coverage via live stream karong August 18 Domingo gikan alas 9 hangtod alas 11 sa buntag. Makita kini sa www.gmaregionaltv.com ug social media channels sa GMA Regional TV ug GMA RTV News. Sara, nagsugod na gyud pagdagsa ang mga tao dinhi sa San Pedro Square nga andam na gayud makiglabyog-labyog o makigkiay-kiay alang sa pagayon ni konsyerto Dabawenyo alas 7 karong gabi hangtod na sa launa sa kadlawon. Happy Kadayawan Festival sa mga kapusong Dabawenyo. Sara. Yes, happy Kadayawan Festival sa atong mga kapusong Dabawenyo. Daghang salamat, Argel Relator.